Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning mga ka-Siargao. Good morning Kuya G. Gika na kang Rudy Longos Plantano Borja Jr. Salamat sir sa imong pagtutok din na sa atong programa. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Mga ka-Siargao, good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna Socorro og Pilar. Magandang umaga po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga viewers, reactors, commenters karon. Good morning po. Merry Christmas Kuya G. Gikan na kang Frankie Congreso Pitalio. Salamat po. Magandang umaga. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po. Ani ang nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Merry Christmas po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Hapit na gayod ang Kapaskuhan. Good morning kang Mami Pimi Lugagay. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat po sa inyong pagsuporta karon mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga sa mga viewers nato. Maraming salamat po kaninyong tanan. Merry Christmas po sa tanan mga ka-Siargao. Salamat sa inyong pagsuporta. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon kung naa ba gayoy mo abot na mga bagyo o unsa may galing ang atong giandaman nga panahon karong umaabot Kapaskuhan mga ka-Siargao. Ang report gikan na mismo kang Benison Estareja sa DOST Pag-asa. Ang tanong ng karamihan, meron pa ba tayong bagyo na papasok ng ating area of responsibility? Hindi lang ngayong darating na Pasko, kundi hanggang sa matapos ang 2020. Ang sagot po ng Pag-asa, mababa ang tsansa na masusundan pa itong si Bagyong Vicky. Subalit asahan po natin ang pagkakaroon ng low pressure area, hindi lang isa kundi posible hanggang 2 po bago matapos ang taong ito. For this week, particularly towards the weekend, may possibility na mabuong isang low pressure area dito po sa silangan ng Mindanao. Inuulit natin, mababa yung chance na ito ay maging isang tropical cyclone or bagyo, subalit makakaapekto po ito sa Eastern Visayas at sa Southern Luzon in the weekend, so that is after Christmas Day, at ang general direction nito ay west-northwest. Magdadala po ito ng moderate to heavy na mga pag-ulan simula December 26 dito sa may parteng Eastern Visayas at inuulit natin Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon at sa may ilang parte rin po ng Western and Central Visayas. Para naman sa magiging taya ng panahon natin, ang umiral na weather systems po natin is the Northeast Monsoon or Amihan dito sa may Northern Luzon, kaakibat nga ng tail end ng frontal system o yung boundary ng Northeast Monsoon at ang Easterlies. The third weather system is the Easterlies o yung hangin na nagmumula sa Pacific Ocean. Malayo na po itong si Bagyong Vicky with international name Crovan sa ating bansa, and so far wala naman tayong nakikitang weather disturbance, mapa-low pressure area or bagyo na papasok ng ating bansa at least in the next 2 days. Sa ating mga kababayan sa Visayas and Mindanao, fair weather conditions din po tayo lalo na sa umaga hanggang sa tanghali. May kainitan lalo na dito sa may parting Zamboanga, 34 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 33 degrees pagsapit po yan ng tanghali. Sa dakong hapon hanggang sa gabi dahil sa pag-iral pa rin ng easterlies, mataas yung tsansa ng mga pulupulong pag-ulan or localized thunderstorms, Eastern Visayas, Caraga Region, and even here in the Davao Region and central portion of Mindanao. Mao kana mga ka-Siargao ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Sumala pa kang Benison Estareja, dagang salamat Benison. Sumala pa kaniya
nga maubos ra mga kasyarga o mababa ubos ra ang tsansa nga mamahimong bagyo ang umaabot nga low pressure area nga gibantayan karon mga kasyarga. So maaliwalas nindot adunay lamang pag-ulan tungod na sa mga easterlies at mga localized thunderstorms mga kasyarga. Ingat-ingat po kitang tanan karong Kapaskuhan. Good morning Kuya G, Merry Christmas sa akong pamilya sa Tubahon Alvarado family and Abella family. Gikan na kang Shen Aido. Salamat po, magandang umaga. Magandang umaga Kuya G, advance Merry Christmas and keep safe. Gikan na kang Mami Pimi Lugagay. Salamat po, magandang umaga. Good morning Siargao, Merry Christmas. Gikan na kang Charles Ken Mantilla. Salamat Charles. Good morning, watching from Rizal, Santa Monica. Shoutout sa ako, Habi Seng Tasong. Good morning po, magandang umaga. Maradyaw na buntag Kuya G, maradyaw na buntag Siargao. Pa-shoutout ako sa akong kauban diri sa Papua New Guinea, si Engineer Rene Tangpuz, Melvin, Chika, Ray, and Ellie. Good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, kamusta diha sa tanan nako sa Nardet, Sumaylo? O sa ako ate Nardes Sumaylo, diyan na sa Sapaw kan Ma'am Leti Amoroto o Ma'am Rezil Arandi, diyan na sa Mabini Santa Monica. Salamat Kuya G, Merry Christmas. Gikan na kang Malin Estrada Arandi. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Ang pinakaunang bahin sa mga balita nato karon mga kasyargaw, flu vaccination ipahigayon mga kasyargaw sa Burgos. Nagpahibalo karon mga kasyargaw ang Rural Health Unit sa Burgos nga adunay libre nga flu vaccination para na sa mga senior citizen o sa mga adunay laing sakit sama sa hypertension, diabetes, asthma, cancer. O guban pa, dili kini pwede sa mga naay allergy, dili pwede sa mga naay sakit karon mga kasyargaw. Palihog adto lamang kamo karon mga kasyargaw sa Burgos RHU office para na mabakunahan. Nagpaibalo sab kini nga dili pa kini ang COVID-19 vaccine tungod kay wala pay bakuna sa atong nasod. Flu vaccination lamang ang mahitabo mga kasyargaw dito na sa Rural Health Unit office sa Burgos mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw dito na sa munisipalidad sa Burgos. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ras Nog. Salamat, magandang umaga. Good morning po. Good morning, Merry Christmas, Idol Kuya G. Gikan na kang Sir Rudy Ilandag. Salamat, Sir. Good morning. Salamat sa imong pagtutok din hina sa atong programa, Siargao TV News. O gadiya na sa mga taga-Socorro. Good morning kaninyong tanan. Good morning, Sir Rudy Ilandag, si Police Lieutenant Colonel Rudy Ilandag. Salamat sir, good morning, magandang umaga po. Shout out kanimo din ha. Good morning, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita karon, libreng antigen testing sa Surigao del Norte suspendido sa Bispiras og Pasko. Good morning mga kasyargaw. Ang libre nga antigen testing karon mga kasyargaw suspendido karong umaabot nga Bispiras December 24, 2020 o December 25, 2020 araw sa Pasko mga kasyargaw. Ang testing tungod na hatagan o ang mga frontliners sa time para na sa pag-spend sa ilang holidays karon mga kasyargaw. Sumala pa mga kasyargaw nga mag-resume ang maong testing pagka December 26, 2020 mga kasyargaw. Human sa Kapaskuhan para na sa pagpahigayon sa antigen testing mga kasyargaw. Ang antigen testing nato anaa sa Provincial Grandstand, Surigao City mga kasyargaw. Kining lakang mga kasyargaw para na paghatag sa time sa mga frontliners ngadto na sa mga pamilya ni ini, sa mga nagkadaiyang pamilya mga kasyargaw. So kung muuli kamo, kung plano kamo muuli sa 24 or 25 walay antigen testing, labi na kung muadto kamo sa nagkalain-laing ports din hina sa atong isla sa Siargao, ilabi na din hina sa Dapa mga kasyargao, suspendido ang 24-25 antigen testing. Sumala pa mga kasyargao nga ang 100 slots per day mga kasyargao sa December 24-25
karong adlaw ipahigayon December 23 mga kasyargaw. Maong magpa-antigen testing na kamo karon mga kasyargaw, ilabi na kung muuli kamo dinhina sa atong isla sa Siargao. Pagpa-antigen testing na para na kamo makatabok unya mga kasyargaw or ugma sa buntag kaya sumala pang aduna say pagsuspindi usab sa mga biyahe mga kasyargaw o ang uban magpadayon gihapon. Mao kana ang atong latest updates mga kasyargaw sa probinsya Surigao del Norte. Suspendido ang antigen testing sa 24 o 25 mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Mao kana ang latest updates karon. Good morning, Kuya G. Gikan na kan Che Gabutero sa Cambasak. Salamat, Che. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan. Mga kasyargaw. Salamat kaninyong tanan. Mayong buntag, Kuya G. Merry Christmas sa inyong tanan. Good morning kanimo din ha, Mami Inday. Salamat, magandang umaga. Ilabi na sa mga taga Mangagoy. Good morning kaninyong tanan sa Bislig City. Good morning, magandang umaga po. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, Dapa Municipal Police Station adunay panawagan. Gipanawagan karon sa Dapa Municipal Police Station nga adunay giuli sa maong buhatan nga nawala nga wallet nga gipanag-iyahan ni Mr. Omelio Nohara mga kasyargaw. Giuli kini o gidala mismo sa usa ka tricycle driver nga si Remigio Asis sa mga nakaila pakiingon o pakilaong kang Sir Omelio Nohara nakuhaon sa Dapa Municipal Police Station ang iyang mga nabilin nga gamit o kwarta o pagdala o proof of identification mga kasyargaw. Saludo kita sa nag-uli ilabi na sa atong tricycle driver nga si Sir Remigio Asis. Salamat kanimo din sa pagka-honest nimo kasyargaw. Salamat, good morning. Saludo kami kanimo. Salamat. Good morning kaninyong tanan. Mako na latest update sa Dapa Municipal Police Station. Good morning Kuya G. Paki-greet og happy birthday ang ako classmate na si Sian Dolor na nag-birthday kuman na adlaw. Happy morning sub sa taga sa Water Station og sa Sofia and Sander Ukay-Ukay. Salamat Kuya. Merry Christmas and God bless Kuya G. Gikan na kan Sander my love. Good morning po. Magandang umaga kaninyo. Ilabi na sa mga taga Santa Monica sub og happy birthday kang Sian Dolor. Salamat, magandang umaga. Good morning. Good morning Sir Junri Valenzuela. Good morning kaninyo din ha. Good morning, shout out kanimo din ha. Good morning. Morning Kuya G. Pakirit naman sa asawa ko ng happy 5th wedding anniversary. God bless always Kuya G. Gikan na kan Sir Perlo Crisologo. Sir Perlo, happy wedding anniversary kanimo din ha. Good morning. Iselebrar gayod na malipayon ang imong wedding anniversary. Salamat, magandang umaga. Salamat. Good morning everyone. God bless. Gikan na ka Ma'am Esther Cagas. Good morning sa mga taga Mainit din ha. Good morning. God bless po kaninyong tanan. Salamat. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Del Carmen Municipal Police Station bantay sarado ang Misa de Gallo. Kagahapon sa kadlawon alas 4 mga kasyargaw, ang Del Carmen Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Master Sergeant Emmy Pagalpalan, Police Master Sergeant Julmar Taganahan o Police Corporal Jeb Harkit Ocon mi pahigayon og pagbantay seguridad panahon sa Misa de Gallo didto na sa Mount Carmel Parish, Del Carmen. Ingon nga pagpatuman sa implementasyon sa Ligtas Paskuhan 2020 sa PNP. Bantay sarado niini ang maong simbahan para na sa kaluwasan sa katawhan ng nanimba sa maong simbahan. Baka na ang latest updates mga kasyargaw dito na sa Del Carmen. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon mga kasyargaw, General Luna, Chief of Police, gipasindunggan karon.
nakadawat karon og plaque of commendation si General Luna Chief of Police og hardin ng pagbabago founder, Police Captain Wise Vicente Panuelos og Police Senior Master Sergeant Gerald Berol tungod na sa exemplary contribution ni ini sa pagmugna sa hardin ng pagbabago dito na sa Suyangan Island uban sa pakigpartner sa Suyangan Elementary School ug Suyangan National High School nga miresulta mga kasyargaw sa pagkadaog sa Siargao District Office sa second place sa 2020 ASEAN Disaster Risk Reduction Youth in Climate Action. Mismong si DepEd Siargao Schools Division Superintendent Dr. Nelia Lumukso ang mihatag sa maong award panahon sa pasidungog sa mga Kabulig 2020 Award niadtong December 21 alas 2 sa hapon nga gipahigayon dito na sa Kilometro 3, Barangay Osmeña, ning atong munisipalidad sa Dapa. Congratulations kang Police Captain Wise Vicente Panuelo. Salamat. Good morning kanimo, sir. Oga sa tanang lumilihok sa maong hardin ng pagbabago. Daghang salamat kaninyo din. Daghang ang tabangan ni ini na programa. Daghang salamat. Good morning po kaninyo tanan. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa General Luna o DepEd. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po sa atong tanan. Good morning Kuya G, pa-shoutout ako sa tanang kasanag sa San Benito ug Santa Cruz sa paghimo nila og Christmas tree natapos ra gayod og lami tan-awon og kahayag sa iyang mga Christmas lights. Mabuhay kayo watching from Papua New Guinea. Salamat kang Sir Rudy Lungos, Plandano Borja Jr. Salamat, magandang umaga. Sir Rudy, salamat. Nindot na ang maong Christmas tree, mga kasyargaw. Ato ng pagkatan-awon sa ilang mga post. Mayong buntag Sir G, palihog ko greet ngadto na kang Fritz EJ Avergonzalo o kang Prince JM Rivera gikan ni Randy Archaga Santisan nga tubong Siargao pero laking Manila. Salamat Randy, good morning kanimo din ha. Happy viewing. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 20 anyos nga mangingisda sikop sa bypass operation sa Surigao City. Sikop sa kapulisan ang usa ka 20 anyos nga mangingisda nga si J. Mart Lizano Cabasa o nailang nga J. Mart, residente sa Puro 4 Barangay Sugbay, Surigao City. Human ang gipahigayon nga bypass operation sa Drug Enforcement Unit sa Surigao City Police Station dito na sa Puro Rojas Extension, Barangay Washington, Surigao City. Kagabi alas 11:50 nakuha sa suspetsado ang usa ka sachet sa suspected shabu nga gipalit sa pusher buyer og 5 ka sachet sa gidudahang shabu nga anaa kaniya nga adunay gibana-bana mga kasyargaw nga 0.2 gramos ang kabugaton nga adunay street price value nga 2,000 pesos, cash money o kantidad nga kwarta nga 220 pesos ug usa ka 500 peso mark money. Ana na karon sa kustodiya sa Surigao City Police Station ang maong personahe alang na sa saktong o igong disposisyon. Mga kasyargaw, mga latest updates dito na sa Surigao City. Good morning Kuya G, pakigreet ko. Happy 5th anniversary kang Tags Perlo and Aiza Manding. Aiza, salamat Kuya G. Congratulations sub sa amo hepe sa General Luna. Gikan na kang Ma'am Marisa Migullas Gonzalez. Salamat Ma'am Marisa. Og sa tanang taga General Luna, congratulations po kaninyo. Og sa anniversary karon nga nahitabo kang Sir Perlo. Salamat, good morning, magandang umaga. Og sa kaninyong tanan mga kasyargaw sa mga suporta. Salamat. Good morning Kuya G, gikan na kang Kuya Brock Balili. Salamat. Good morning po mga taga Makati. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagtutok.
Good morning po, Kuya G, pakigreet ko kang Rolin Salgado Escauso, nagsaulog sa adlaw nga natawhan. Stay safe po and God bless po. Gikan na kang Reels Kier. Salamat po, magandang umaga. Happy birthday, kang Rolin Salgado Escauso. Good morning, magandang umaga po. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, tuloy pa rin ang Pasko movement gihimo sa Surigao del Norte Police Provincial Office o SMART. Kagahapong adlaw, mga kasyargaw, alas 2:30 sa hapon sa pagpangulo ni Police Executive Master Sergeant Cheryl Saldo uban sa pakig-partner sa Smart Communications uban ni Catherine Coldura, ang supervisor sa Smart Mindanao Area Territory, ang Surigao del Norte Police Provincial Office may pahigayon og Christmas gift giving dito na sa mga indigent sa Sitio Bacod, Barangay Luna, Purok 2, Barangay Sabang 3, o Purok 6, Barangay Mabua, Surigao City. May kabat sa 50 ka benepisyaryo ang maong movement nga nakasulod sa mga balde ang maong mga Christmas gift. Mapasalamaton ang mga benepisyaryo niini sa SMART o SDN PPO alang na sa maong gipahigayon nga programa, mga kasyargaw. Iniisip pagtabang sa atong mga kabos nga kaigsuunan og mga pamilya nga bisan pa adunay pandemya makahatag gyapon kita og pamasko kanila, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates karon sa Surigao del Norte Police Provincial Office sa pakig-partner niini sa Smart Communications, mga kasyargaw. Mao na latest updates karon. Good morning kang Tito Lu. Salamat, magandang umaga po. O sa mga taga Talisay, Cebu o mga taga Cebu, good morning po kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga. Kuya Lu or Tito Lu, Tito Lu, baka naman po na I gift. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning kang Sir Smiley Dumdum Espaldon, listening here sa Antigen Testing Center Grandstand. Salamat, Sir Smiley, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Sir Smiley, tama na lang baka mo karong adlaw kay sumala pa sa announcement sa Surigao del Norte Stop COVID Action Center. Pahuway ka mo ng 24 o 25. Salamat, Sir Smiley. Og sa total, Sir Smiley, pili na kabuok ang nagpa-antigen hangtod karon. Salamat kanimo, Sir Smiley. Salamat sa pagtubag. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Tito Lu. Tito Lu, baka naman. Salamat, magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, recycled Christmas tree gihimo sa Uslao, San Francisco. Isip pagkonserbar o pagprotektar sa kinaiyahan, mga kasyargaw, ang Barangay Uslao, San Francisco, Surigao del Norte mihimo og mga furnitures o giant Christmas tree gamit lamang ang mga recycled plastic materials. Gipangulahan mismo ni Barangay Treasurer Arniel Anting ang maong proyekto sa Barangay Uslao aron na mamahimong greener og better ang maong barangay o guban pang silingan nga kabaranggayan, mga kasyargaw. Mao na ang atong updates dito na sa San Francisco, mga kasyargaw, Surigao del Norte. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat sa inyong pagtutok din na sa atong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, farm machineries o equipment gipanghatag sa Higakit. Opisyal nga gi-turn over sa LGU Higakit kagahapong adlaw ang farm machineries and equipment sa pagpangulo ni Higakit Municipal Mayor Chandru Bonite uban sa Municipal Agriculture Office. Pinaagi na ni Ms. Hilda Bersabal na hatag, mga kasyargaw, ang usa ka unit sa rice reaper o rice thresher dito na sa Dalit Small Farmers Association. Nadawat usab sa San Antonio Farmers Association ang usa ka unit nga rice thresher. Sa Siko Siko Farmers Association nadawat sab ang usa ka unit sa rice
Fresher og sa Claver Higakit Farmers Irrigators Association nakadawat kini og 1 unit og sa pump og engine set mga kasyargaw nga adunay kompleto nga set samtang nakuha sa Siko-Siko Farmers Association ang 48 heads mga kasyargaw sa lay chicken o ang mga manok mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa Higakit kini makatabang mga kasyargaw para na sa atong mga farmers karon. Good morning, magandang umaga. 166 daw gahapon ang nagpa-antigen dito na sa antigen testing center. Karon, we hope makuha ang 200 para makalarga right now. 84 pa ang mikuha og forms karon. Mga kasyargaw, sa mga gustong muuli pa sa atong isla sa Siargao, magpa-antigen testing na kamo kay sumala pa kang Sir Smiley Espaldon, naa pa sa 84 ang nagkuha karon sa form. Ang target karon sa antigen testing center dito na sa Provincial Grandstand sa Surigao City is 200 kabuok karon mga kasyargaw kay pagkaugma 24 mga kasyargaw o 25 sarado o suspendido ang operasyon sa antigen testing mga kasyargaw. O mabalik ini pagka 26 na mga kasyargaw sa Disyembre. Maong mga kaigsuunan nato na Siargao noon nga naa sa Surigao del Norte, pagkuha na kamo mga kasyargaw para na makabiyahe dayon paingon din hina sa atong isla sa Siargao. Ug ma-close kami bibak at December 26. Yes po, gikan na kang Sir Smiley. Salamat, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, tana waya na quarantine pag may negative result. Yes po, wala po'y quarantine kung magpa-antigen testing po kamo. Gikan na din sa Surigao del Norte paingon sa Siargao, paingon din na sa atong isla. Tana waya na quarantine gikan na kang Frankie Congress Hospitalyo. Basta na kay negative result, e-health pass, valid ID, kung na ay travel pass mas maayo, kana wala na may quarantine mga kasyargao. Unless kung turista ka, Frankie, kay magpa quarantine ka for magdepende sa Municipal Health Officer mga kasyargao. Kung gikan sa Manila naa Frankie magdepende sa Municipal Health Officer sa nagadaiyang probinsya o mga munisipalidad mga kasyargao. Salamat, magandang umaga. Samtang 2-day financial training ipahigayon mga kasyargao sa Dinagat. Himo ni atong December 21 mga kasyargao ang unang adlaw sa pagpahigayon sa 2-day financial training ngadto na sa mga miyembro sa Santa Cruz Fisher Fox Community Workers Association sa Barangay Hall dito na sa Santa Cruz, San Jose, Dinagat Islands. Tinguhan niini nga magiyahan og mahatagan sa insaktong kaybalo og dugang kaalam ang mga partisipante sa pagmugna og negosyo, pag-ila sa ilang mga gastos o expenses og pagtuon sa pag-savings sa mga kasyargao. Gipasiogdahan kini sa provincial government sa Dinagat Island sa pagpanguna ni Lady Governor Kaka Bag-aw o pakigtambayayong sa Department of Trade and Industry. Iintumong niini nga makahatag og dugang kalambuan sa matag panginabuhian sa katawhang Dinagatnon. Mao kana mga kasyargao ang latest updates nato dito na sa Dinagat Islands. Good morning, i-regards ko sa ako duha ka katapad si Raquel Delamide og Sir Ruwaya CSU. Salamat, good morning. Good morning po kanimo din ha, Ma'am Raquel Delamide og Sir Ruwaya na taga CSU. Gikan na kang Sir Smiley Espaldon. Salamat kaninyong tanan din ha. Good morning po, magandang umaga mga kasyargao. Good morning Kuya G, good morning kasyargao. God bless po sa lahat. Gikan na kang Sir Ronnie Borja. Salamat, magandang umaga. Good morning po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, atong pagasayron ang kaimtang sa COVID-19 sa tibuok Caraga Region. As of December 21, 2020, we have
31 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution, 2 cases from Agusan del Norte, with 1 case each from municipalities of Buena Vista and Nasipit, 1 case from Barangay 5, Cabadbaran City, 10 cases from Santa Josefa, Agusan del Sur, 5 cases from Surigao del Norte, from municipalities of Claver, and 1 case each from municipalities of Bacuag, Malimuno, and Socorro, 2 cases from Surigao City, with 1 case each from Barangays Canlanipa and Washington, 1 case from Carrascal, Surigao del Sur, 5 cases from Tandag City, from Barangays Mabwa 2, Telahe 2, and Bungtod 1, 5 cases from Butuan City, from Barangays Libertad 4, and Bayanihan 1. For classification of confirmed cases, we have recorded 18 local transmission cases, 12 with no travel history to an area with local transmission, and 1 case with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 16 cases are symptomatic, 12 have mild, and 3 severe. For status of management, 30 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of December 21, 2020, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 48-year-old male from Claver, Surigao del Norte, with no known comorbidity, onset of fever, loss of smell and taste, difficulty in breathing, and general body weakness on December 14, 2020, admitted on December 18. However, due to complications, the patient died on December 20, 2020. As of December 21, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we have recorded 4,380 confirmed cases, 469 active cases, 3,712 recoveries, and 199 deaths. Mao kadto mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Atong nakita mga kasyargaw, nga adunay nadugang nga 5 kabag-ong COVID-19 positive dinhi na sa probinsya Surigao del Norte ug adunay nang namatay gikan na sa Claver mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw, ilabi na karon gilauman ang COVID-19 surge o ang atong virus surge mga kasyargaw karong holiday season o holiday surge mga kasyargaw at karong umaabot nga mga kapaskuhan. Ingat likay kita mga kasyargaw, social distancing, pagtuman sa mga health protocols. Hello po kuya, i-regards ko sa Iduria family o Kabangig family. Thanks po. Gikan na Kambebe Angel Balbuena Idoria. Salamat, good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga balita karon, capital punishment suportado sa kapulisan. Giingon karon ni Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General LD Brandy Usana nga suportado nila ang pagbalik sa capital punishment o bitay sunod na sa nahitabong pagpamatay sa inahan o anak sa Paniki, Tarlac. Niatong Domingo, sumala pa kang Police Brigadier General Usana nga saktora ang silot kamatayon sa mga suspetsyado nga nalambigit sa maong mga insidente. Ang pamahayag gikan mismo ni Police Brigadier General LD Brandy Usana. Well, the PNP has also spoken as regards the position of the organization with regard to the bill as regards death penalty po. We are in support of that. In fact, kahit dito po sa kaso ni Nuesca, if it deserves that death penalty be imposed, then the PNP has already spoken that such a case deserves death penalty po. Mao kana ang pamahayag karon mga kasyargaw sa kapulisan dito na sa kauluhan mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga kinigiya lamang mga kasyargaw para sa pagkabot nato sa atong success. Naatay upat asa mga kasyargaw nga horoscope karon sa Aries. Moabot ang imong love gikan na sa abroad. Lucky numbers 14, 25, 31, 42, 51. Lucky color dollar green. Samtang mga kasyargaw sa Taurus,
mag-meeting og sa inyong conversation og planuhon ninyo ang next logical steps aron successful ang inyong project karon. Lucky numbers 35, 23, 13, 53, 43. Lucky color ice blue. Samtang sa Gemini, be happy ka, increasing ang income nimo karon. Lucky numbers 51, 11, 21, 33, 41. Mga kasyargaw. Samtang sa Cancer, increasing ang imong income usab sa imong pagka-environmentalist karon. Lucky numbers 31, 13, 41, 51, 22. Lucky color ocean blue. Mga kasyargaw, mao kana ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargaw sa mga mosunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyarga. Salamat Kuya G, pakigreet ako. Good morning sa ako anak Marcos Esteban, sanan sa ako bana nga si Ervin Gonzalez na nangita sab kuman. Salamat Kuya G. Merry Christmas gikan na kang Ma'am Marisa Mingullas Gonzalez. Salamat ma'am, good morning kaninyong tanan. O kang Sir Ervin Gonzalez o kang Marcos Esteban. Salamat, good morning. Merry Christmas, Siargao. Ika na kan Sir Junel Dispoy. Salamat, Sir Junel. Magandang umaga. O sa mga taga-Sayak, good morning po kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga. Samtang mga kasyargao, sa laing bahin sa atong mga balita karon. Gihimong negosasyon mga kasyargao sa bakuna posibleng mapirmahan na. Sumala karon kang National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer og Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga kasamtangang anaa gihapon sila sa negosasyon sa posibleng mapirmahan nga mga kontrata o kauyunan karong Disyembre sa mga pharmaceutical companies nga mugama sa COVID-19 vaccines. Sumala pa nga kung mapirmahan na kini, aduna nay 60 million ka bakuna ang Pilipinas sa second o third quarter sa 2021. Ang pamahayag atong paminawon gikan mismo kang Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. May maganda po tayong balita dahil kasi baka may matapos po tayo ng mga kontrata this coming December. Ang naging positive result po nito, yung mga may-ari po ng kumpanya at saka po yung mga country rep, they agree on strong support on non-profit, no-loss concept. Ibig sabihin po na ibababa po nila yung tinatawag na presyo. Katulad po ng ginawa ng AstraZeneca. That they peg their price to only $5 a shot. Or more or less, siguro po mga aabot lang po ng 500 pesos po na sa dalawang shot na po yun. And also, yung tinatawag nating equitable access for the poor and yung long-term commitment and flexibility of contract. Lately, sir, nakausap po sir yung country rep ng Serum India Institute. At sinabi niya po sa akin po sir na sabihin ko po sa inyo na he will comply with RA 9184. At ngayon po ay kinakausap niya po ang pinaka-head office na sa Serum India na hindi po sila hihingi ng cash advance. Ibig sabihin, yung lahat po ng transaction po natin magiging flexible. And he will comply with your guidance na wala pong cash advance. Kasi narinig niya po nung nagkaroon po kayo ng unang panahon na sinabi niya po na mas maganda yung walang cash advance. Siya po ay makakausap po namin siya this coming December 23 at nag-assure po siya na magbibigay po siya ng 30 million doses para po sa atin. Yun po yung Novavax. This is an American brand na gagawin po sa India. Ganon din po yung AstraZeneca. Hindi po tayo bitiwan ng AstraZeneca. At baka this coming next week, either December 28 o 29, inaantay lang po namin yung Ministry of Health Regulatory Authorization ng UK at pwede na po namin pirmahan yung kontrata. Ito naman po ay 20 million doses at 10 million doses for LGU at saka po sa ating private sector. So all in all po, kung magkakaroon po tayo ng pirmahan this coming month, meron po tayong 60 million for the second quarter at saka third quarter po.
Mao ka na mga kasyargaw, ang latest updates sa negosasyon karon sa bakuna mga kasyargaw. Samtang sa atong horoscope mga kasyargaw, sa Leo, bagong contract ang pirmahan nimo karon. Lucky numbers 25, 52, 11, 41, 33. Lucky color, shocking pink. Samtang mga kasyargaw sa Virgo, ayaw pagsabong karon, basin madakpan ka. Lucky numbers 51, 15, 22, 33, 41. Lucky color, mango orange. Samtang sa Libra, malipay ka sa effects sa meditation. Lucky numbers nimo karon 31, 13, 55, 45, 22. Samtang sa Scorpio, ayaw pahulam og kwarta karon, dili na mabalik sa imo. Lucky numbers 12, 21, 52, 43, 35. Lucky color, ultraviolet. Mga kasyargaw, mako na ang laing upat nato sa horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargaw sa mga mosunod nga minuto. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, mga kasyargaw, 2021 National Budget gikatakdang pirmahan sa December 28. Gikatakdang nga pirmahan na ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang 2021 National Budget sa Davao City sa December 28, 2020. Nasa Iran nga anaa sa 4.506 trillion pesos ang posibleng mapirmahan nga national budget. Mahinumduman nga ang sektor sa edukasyon ang pinakadako sa maong budget nga mokabat sa 708.2 billion pesos. Nagsunod ang DPWH nga anaa sa 694.8 billion pesos ug ang DOH nga mokabat sa 287.47 billion pesos. Una nang gikaingon sa Pangulo nga gamiton niini ang iyang veto power kung makakita kini og anomalya sa mga gidusong budget at iser kini pirmahan mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa atong laing bahin sa mga balita karon, dito na sa gawasan nasod, US President Biden nagpabakuna na mga kasyargaw. Nakadawat na og unang dosage sa bakuna kontra COVID-19 si US President-elect Joe Biden gamit ang gimugna nga bakuna sa Pfizer-BioNTech. Sumala kang Biden nga may desisyon kini nga magpabakuna aron mapamatud-an nga luwas og walay angay ikabalaka sa maong bakuna. Gihimo sab niya kini aron sab ipakita ang nga kinahanglanon na usab nga magandam ang tanan kun o galing moabot sa oras nga ang katawhan na ang tupukan sa bakuna. Nasa Iran nga hatagan usab og dose sa bakuna si US Vice President Kamala Harris karong umaabot nga Domingo mga kasyargaw. Mao ka na latest updates mga kasyargaw karon dito na sa USA. Good morning Kuya G, regards ko sa akong mga igsuon karon nga si Karil og Zaira Eduria. Thank you po Kuya G. God bless po gikan kang Bebe Angel Balbuena Eduria. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, ang COVID-19 update sa atong tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, ana sa kinatibuk ang 462,815 ang mga total cases karon, samtang ang active cases na sa 24,375. Nadungagan og 1,314 mga kasyargaw. Sunod lamang sa 24 oras ang maong mga COVID-19 cases as of December 22, 2020. Samtang ang kinatibuk ang nakarecover na niabot sa 429,419 ug ang mga nangamatay mga kasyargaw 9,021 na mga kasyargaw. Mao na ang atong latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, ang atong last
horoscope karon mga kasyargaw. Sa Sagittarius, adunay surprise visitor ang muabot karon kanimo. Lucky numbers 22, 35, 11, 21, 51. Lucky color, ubi purple mga kasyargaw. Samtang sa Capricorn, ikaw ang maglibak nila karon mga kasyargaw. Lucky numbers 53, 23, 25, 45, 11. Lucky color, ice blue mga kasyargaw. Samtang sa Aquarius karon, malipay ka sa ilang compensation package. Lucky numbers 59, 53, 35, 13, 21, 41. Lucky color, sun yellow. Samtang sa Pisces, mga kasyargaw, muabot na ang travel ticket abroad nimo karon. Malipay ka sa maong change, mga kasyargaw. Lucky numbers 33, 22, 11, 51, 43. Lucky color, fire red, mga kasyargaw. Mako na ang atong mga latest na updates sa horoscope karon. Kinigiya lamang mga kasyargaw para na sa pagkabot nato sa atong success, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang ang atong Christmas countdown karon mga kasyargaw, 2 days na lang, Pasko na! Good morning po kaninyong tanan mga kasyargaw. 2 days na lang, Pasko na karon. Pizza 23 na karon mga kasyargaw sa Disyembre. 2 katulog, 2 kaadlaw na lang, Pasko na. Ang atong giatangan nga pagkatao sa atong manunubos nga si Heso Kristo. Ang atong pagsimba araw-araw, adlaw-adlaw diha na sa Misa de Gallo og simbang gabi. Mao kana ang preparasyon mga kasyargaw, ang 9 días nga preparasyon sa pag-abot sa atong manunubos nga si Heso Kristo. Good morning po, magandang umaga. Merry Christmas po kaninyong tanan mga kasyargaw. Merry, Merry, Merry Christmas o Happy, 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 Happy New Year po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Mao kana ang atong countdown karon mga kasyargaw sa Christmas. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning sa mga viewers, mga commenters, reactors. Salamat po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, Siargao. Ingat, Pilipinas. Merry Christmas po kaninyong tanan. Good morning.